Pag na guys, kaya naiwan. Good me. Kapag sunod ko din na deh. Oo, nito pa rin. Nito pa rin. Cellphone na ay limit ba, no? Mag-limit-limit. Parang siya o para kuan guys. Para good niya. Ako din tapad na po. Kung Twister na ako gabae. Tabang niro putos. Di mo siya makaon ng kuan guys. Di siya makaon sa akin kaya natagbaw ko na siya pagpaninda. Bulan ko. Bisag dugay na kay naninda ba di kin mo kaon. Ako le kaon siya di. Bulan ko. Nabuhat ako. Dugay na ato. Lagi. Uwa ko ba balik sa puto ako. Kasi na may pilit to. Oo, limpyo to ako. Maglilimpyo ako pa ako diri sa ma. Mayroon kami limpyo. Palimpyo dai ko. Ana na ita sa spray ba yun. Ito? Yung katagot tindahan niya ako ni kapitan niya. Matagal niya red sila to siya. Ma, katagot pa sila. Diba? Anak pina niya din. Si Sophia. Oh. Oh, si Sophia. Oh. Oh, nya ka tong kamagwangan mo duwit po na Christmas ilang kantawag si Bibi. Gamay ko sa karon taas pas kinahagamahan. Si repair mo nila. Nagatuon sa hospital din. Kami, gagmay kami. O kami, may kami. Ay pareha ka. Sabi ko sa tulay. Huwag na sa pagkaon. Pobre kaya mo ka. Ano yan? Kaya mi ko ang mi kaspila college kay. Pobre ang kaya pagkaon lang. Ano ba? Kami, gusto ko eskwela bisag midwifery kay 2 years na. Oh. Among tatay, di mo sugot kay ako ni kagasto, pero among baka din nagbaha-baha sa kadaghan. Tanang mga kanding, baboy, di sa pa eskwela, kapul ko. Nakikasuyaan na kami bisilingan tungod sa kadaghan sa mong baka. Ibalik di, epet bugas. Dili, ibalik di ang baka, ibalik ko bugas. Dili, ibalik di, ibalik eskwelahan. Ang among baka, bangkit nga. Ha? Hiwa ko ng tiil ba? Dili ba? Tuon. Okay, ayo, ibalik di lang. Abay, ayo. Yun, dili, ikaw. Dayon. Mainit ah. Papalit ko pa na ako nimo gaan pa ka ng pizza. Pizza ko. Tomato sauce. Pizza ko tomato sauce pa versus spaghetti yung makuha. Uy, lupitan kusog ano ka?
Saturnino Buntilaw. Buntilaw? Dabo ko akong middle name. Papa ni Dinis ugangan ni Daria guys. Nya byudo sad ko. Nagabot ko na mi. Ingko sumaba, sugdan na ba? May kaha guys. May kaha narbe. Sulti ko na guys. May ba kaha? Jak guys. Paunat sa edad. Guys. Maujod. Pakatawa lang ba pugong si edad. Sige ka ginoktok na. Matiguang kagdali. Magsungkod dito sa naskahoy. Ikaw? Arones. Magsungkod at sa naskahoy. Gamit ang sa naskahoy. Magsungkod mo. Buntilaw, mura magkaliwat nila ni namang ko yung Diyan bayaw sa sa Kalamban, Kalubihan, uyuan ko to si Mateo, Tioy, angga. Mateo. kailan na ako'y bayaw sa huyong-huyong mga uporto. Oo. Yung murag nakadungog ko nila ng apelido Buntilaw. Oo, nailaghan niya. Kaliwat din siya taga Talamban guys. Buntilaw yung kaliwat ko no. Magtinaw ulit. Patong buwag ko rin, yung paggunting dito, pati. Asam. Yeah, ato. Tuwa dito, humulan lagi na ako. Ako lang ikuha, nakapaang wala na yung daan niya. Bago pa niyo mong kinuha? Sumago pa. Karon pa? Kung ikuha kay, diyan niya lain. Nang-harvest ka? Papag-asawa, day. Mapamanan ako. Nanginhanglan sa kugban na. Niya ka na nabiyuda ka, pila ka bug imong anak ka. Itong bana nimo. Upat akong anak niya, namatay mo sa tulon na lang tao inhabilin. Niya mga suito pa na sila. Nangaminyo na sila yung mga pares. Ah, Mga dagko na sa taon sila. ano, mag-anaan na sa balay nimo, ulit ka maglaay. Awa man, nagtipon nun mi. Bintaha. Bintaha. Awa may magbuwag, oy, kay mingaw kayo. Laay. May kiwak sa nagpaabang si Mumbai din no? Puerto? Kinsa ako? Oo. Usa may abangan nga, di man kami kapahigdag na yung mamisita sa mga kay 50 piota sa mong bay. Ay, gama pamisita, pagulikan lang. Ay, wajay mga kaliwat nga makahigda kay kuan, gamay gamit bay. Akong tatay nga ingong buwan na, ako igsuon na, di kami kapahigda ninyo kay wag gyud mo kahigdaan di sa mga. Tagadi yung imong tatay. Taga Bohol nun mi. Ah. Wag gyud Dako nga mahigdaan. buhol god. Oh, Dako nga lugar na buhol. kami is Daria ay pareha miglungsod. Ah, kanang nabangga. Oh, pareha miglungsod ni Daria. Balik eh, pati no? Pwede ka matuloy din no? Lagi? Ano gaya? Basta yun. Yan, pagka-biyuda mo, pila edad mo? 38. Sus, bata ka pa. Akong bana 34 namatay. Hindi man ka to. Mas siya pa'y bata. Manghod man siya nako. Hindi man ka. Wala inom, marang sa'yo mo na ka. Kuan man siya nasakit og kanang namatay ang kidney. Ah, lisod. Kay tungod sa iyang trabaho pintal ba. Nya ingon ng doktor loya siya dugo ang giigo ang iyang kidney. Okay, chemical ko na. Oh, mo to. Mura iyang namat siya. Ha? Dili na day. Timplahin lang na kamay, day. Kaya na sinunog kay dahang himas mo. Way kontra. Aka nang kuan, naisiugat sa kamay. Ang pagkangalang kamay, naisiugat. Kung ano lagi yung daot. Ang humay isang kanulon, naisiugat. Naasad. Diabetic sad. Ilhan mo na kung tamis ka ng dugo, kay magaras ka. Di man daghang magklase sa diabetic. Naamay masamad ka, dali ra maayo. Kana din kanang puti. Asa man? Din. Ay ba? Ako nang ipasanay lagi kay. Unsay nga na? Gilbera. Gilbera.
Aron-aron sa Ako, siya ana, vegetarian kanang ba? African DC ang Bisaya ana. Mm. Kana. Aw, inga na imong mga Imported. tanom ron dili Oo. day mga katong mga Ana ito. mga common tayo. na akong pala golden ni Golden Tama, yellow. tayo mas pili pa. na ang ato lalagi pa to lang din. Mga babas ba? Basag babas. Na lagi babas. Kasi babas. Kano, Kanang- reject na ba? Reject na. Iglalabay na. Kanang sa tanong sa dito pa sa tanong. Oh, Kalag-kalag. uma. Para kalag-kalag na. Tuwa dito, ah. Kalag-kalag nga, wala may kalag-kalag. Sobra na, day. Oo, ang kanang saha mo buhat Eh, ba. tuwa dito, ah. Natong imo. Kaya na to. Yung una ko. Ah, sali na siya kanang magtanom ra jud ka na para sa kalag-kalag. Oo, gasto ka mga 20 kapin. Anda ko pa nagalingan. Adag ko di kay puhunan sa dana. Sir, 28,000 ang gasto ko una. nya karon? Gamay na. Pag ginagmay lang sad. Nagbahin na may City, kalag-kalag. Oh, kaayo na ana nya pila ka buwan na? Tulog. Tulo ka buwan. Ang Oh, okay, gamay okay. na akong ikuan, nagtuko magkumasilhan ang mga lamit sa niluan. At Dili una man. mo ihatod. Opi naman doon tanan. Nagtuko magkupareso unang isinan. Akong muna to. Ah, bati man gupod og kalag-kalag kay mga okasyon ng mga tindera mahalan og maayo ba. Di na nun mahalin. Hindi. Di na mahalin kay ang uban ngitang Ang jud una, na ako. angat kalag-kalag, nagbahin mo yung 52,000. Paano sa 22,000? Waas gasto. Kapin, masin mahalin. Na kinsa man say mamuhunan ana. Kamura. Kapin, akong ulas. Ah, Sabay. oo kay dili man jud na masiro basta tarong og amo. Hindi madalas na. Bindor doon akong beses sa una. Ha? Inahalan din eh. Ah, Doon naman to siya uniform sa Titiho. Bindor ko sa Bukusan. Cebu City. Walang maligya ko kanon. Oh. Kaya nga among ube, siya naman maligya. Luy Ah, siya rin na maligya. Yeah. Oo. Okay lang, nagdilang na ako. Kanang saon pa. Ang sa Artiugas yun. Okay. Sibo. Sibo kayo. Nakaingon lagi ko. Sayo lang ito ang gino. Unsa man say namatyan sa imong sawa? Atake. Unsa ba high blood? Niya, Ay, high blood. pagkabunal niya, infected na utok doon naman. Basitis ka na ano. Na-admit like, pinsit ka adlaw. Niya, kung paulit ba siya dire, kaya ang iya sinina nga, pinalit na mo sa country mo, 3 mm, palimpiyuhan man. Isang hinangir na ang tato, limpiyuhan niya pa na doon. Ano naman? Ay naka-ibaw na to nga, siya gisip. Ah, siya po yung nag-ingon nga muli siya. Nag-birthday siya ng 11, December 11. Pagka 17, namatay siya. Dire sa inyo ha. Tambal. Pero dagko na silang dinis. Ikaw ng kamangunan sa ano. Ah, 94. pila edad niya pagkamatay. Arangan. Sintay na yun, binubuwang na ito. Ah, okay ra na. Uy, kaya nakaabot siya ng idara. Nakakita na sa mga apo. Pag-adlawan ko maghapon dyan, namatay na. Oo. Kasang sa ako. Duhalap to yun siya dito mitso. Ah, bago pa di ay. Bago pa. 2020. Pandemic. Mingaw kayo. Ay manuol kay pandemic. Adaghan na yun, makaliwat ako. Adaghan. Ah, kaliwat ra jud noon. Nabang 3D menu sa kanang balas agaw na dia kandarong kanang naay mga alubla kanang muhawon og mga damtrak na bus. Oh. Narigid sila Oo. Nangigsuon gyud sila kay nangare. Pandista wala ko nga hinabang kay magbawas naman. Mao jud. Ito ang hinabang 46 ni. Awa kay problema sa mga kuan. Ang lungo nakahangyo mo sa ko kay naman may mga PhilHealth kuan. Oh. Imbis na kami. Nya, senior na sad. Bensin ko ra ako nabayad. Madidakan na sa senior. Yung gumil ang Oo.
naglahaw sa kong mama kay hindi mamatay gilisan ang sagbot. Disisay sa inyo, tingin ako. Sa'yo hasa? Sa'yo. Makasad. Tipan ako dito pag parito na masukir. Kay kaliwas na namang mga butigaw sa kalamban. Kailangan na ko po pilit. Sininto, ako nabiyan ng sininto sa una. Sa unang panahon. Sa 1974. Day, inom day. Di, lagi ko day. Aw, katong. Okay ka. Naman nagugog snack. Pa, way pan pa, way pan. Wag Ito mo. wag pa. Wag pa. Ito mo. Ano na ba? Nanili ko ako. Tanong ko babag, wa may babag ko sa mga giganahan dito Kaya sa. masipahan na to. Now let us sound more. DJ Doxel Music Mix. Kanang inabangga nga buyong naman na sa Santo Niño Bohol. Lagi lang gid ka day. Di, day. Promise. Dili, lagi. Gopag-gopag na tanade, plan na day. Okay na. Kanang Ako man na natarog butang day. Mo palit kog buwak sa imong papa. Ugma pon. Nes. Magdako ba? Nya bato ka sumaday? Pwede na sad mo kuyog ko. Uyog day. Ikaw pwede. Kanang buntag day ba kuyog ta day kay mag-vlog ko day. Oh, pwede na. Atong ipakita ba sa akong mga Guys, maglikit-likit na sa Miss Budbud, Pwede na guys. prutas diha day. Kanindos good ana. Magda sila prutas, day. Ha? Magda sila prutas. Apo tong tanong mas nanitaon day na ay mga prutas diha. Nawala. Pero may asin pa. Pero may asin pa daw ka. Asin. May asin pa daw ka. Kasi may asin. Buyag. Ikaw daw may asin pa daw. Isa may naingon ba? Anita. Oh, yeah. Buyag. Lucky. Lalaki. Lalaki. Lucky na lang. Lalaki lang day. Lalaki. May isa. Laki. Dako. Lalaki. Para sure. Go. Oo. Okay day. Di man ako isang daw plato, eh. Ikaw? Pwede ba, Day? Samok-samok na yung plato din, no? Kay Ay, kusog ka ni Day. buhok. Dugang na sa gasod. Lagi. Ah, papunta sa hugas, Day. Taday. Nang panahon. Sugda na sa mag-awit sa budbud, guys. Ay, hi man ang video. Nawa man. Okay, video da. Amo na sining sugdan awit, among budbud. Ay, sa story din yan, Day. Ha? Unya-unya na story ako ka video. Yan, nasugod naman ako, ah. Sige, hay naman ka. Ang kaatang ni Day. Ang kaatang daw, Day. Amo na sang birahan ang budbud, guys. Amo na sining birahan, budbud na siya ang birahan. Paglusog yun. Diya lang na, diya. Diya. Diya, tagay lang ko gamay, diya rin. Oo, parang di mo sa lipdan. Na. Uy, di mo kamplaro Day. Sige lang kay naamay. GoPro. Naa ka? Na. Ay, reply na. Sa may reply ato. Dalawa. Yan na, may video na ko. Yan na, mabutol, Day. Hala, naana. Nana po, Day. Cheers. Asa na itong gunting, day? So, adit ko, Day. Ang bibi ka ito kung gamito. Oh. Kaya ka pa mugbo dahil sa kumbudbo. Mugba! Mugbo? Murag si Rosport. Di ko yung joke naman ko na Rosport. Ako mo. Guys, akong budbud, mugbo, murag si Rosport. Joke ha? Huwag masok ka! Buwang rin na
na dito sa bahay day. Basta ano ra din nito kay ganang mo gura day. Para mas bilbil. Okay naman tag kuan ta daan day. Spaghetti kinam kay Rip. Pwede na day. Pero manang Pwede na mag spaghetti ta. May noon day inito. Ay, di mo na inito di day. day inito day so. Di, pwede naman na i-Rip. Sige ate. Ay, sige day. Kana pa'y magkapulik kita ugma. Sige niya, inagmata na Oy. to. Nigmata na to. Unsa naman? Nagmata na to po. Kato na lang. Garden sa imong papa. Pwede. Dogay pag na sila. Oo niya. Kay mo palit ko buwak niya. Matanaw dito siyang buwak. Ato sang iturang akong mga subscriber sa buwakan sa imong mom papa. Oo. Yan, matanaw sa siyang mga tanom. Oh, budbud na. DJ Budbud na. John Ang Paul focus. So good na. Soul Jam Republic. Lumaya mo rin mo. Kung lagi ako mo po kayo. Sabi lang, basta putok tayo. Wala na. Ano gani? Asan itong parabangan day? Yung gilabay day? Di pa, tinggol lang na to day. Pulis ka mo day. Ako lang anam mo bangan. Basta. May bang anam mo na nagbangan. Ano din? Parisog na na day. Tagsa-tagsaw lang day. Uy. Ha? Kas dahon. O kas dahon. Bagot. Kas bangan. Oh. Kas sigot. Ano? Ang mo. Ha? Bugo lagi kayo nga kung usa. Sige lang, bagtungan rin nagmuko ko dahil daghan ka mang magbagdahon. Malagi. Parang bagtungan. Ako lahig tandaan kay makayag man. Oo, katong ka mo bo. Oo. Nga ako bang Nakatawa ko sa imong gingan mo si Rob. Ngarang heroes. Sorry dong. Ford. For fun lang na guys. Don't be mad. Tagating si Armin sa Tuturos Birthday. Widely man. Yung sa to si Juanita, wow. Nice. Ang say nice. Nice daw. Ah, nga Ako, po. flower. Oh. Wow. Kaya to ato kung wala kusban. Saan nilang ipang chat. Why not? Not. Porcelina. Porcelana. Ay, kakita. Porcelana. Sige mo. O yun na? Anita. Oh. Anita. Why not? Why not? Oh, Porcelana. Porcelana man. Porcelana pa man. Eh, di ka makita sa kode eh. Hindi ka Yan na gamay. na. Ana. Ana. Sige. Wait, ipakita itong budbud. Na. Hello. Hi! May gabi eh. Bingin ninyong tanan din ha. Nagsugod na ni busy sa me. atong para pang kung ano ba po, pang snack. Oh, pag-snack. Hi mga batsmat! John Paul Remix. Powered by Soul Jam Kumusta na mo diha mga guys? Kumusta mo? May gabi sa tanan mga guys. Basta mga gwapa-gwapo. Sa mga gwapang-gwapo. Mga batchmate, classmate. Batchmates o mga Batchmate o classmate. followers. Kumusta? Unsa mo oras sa manggikan? Tanong ka na. Unsa mo oras sa manggikan mga mats? Sa iyo, kung ano sila, ingon mo gabi, mas maayo, mas maayo sa iyo. Basig sa iyo sa alas 10, guys. May tawang di ang gabi dahil. Kay Aron, pan sila ba? Higmat ta. Aron ba mapukaw sila ba? Ay gabi way lingaw kay GC na to May gabi, mga ka-GC. Oh. Ay nga ba, may gabi, tapos din kong bag. Ingko, andam na ba mo sa atong reunion sa 29?
si Edwin. Andam na dar. Ayan ko si Edwin. Andam na ba mo sa atong mga challenge? Ayun po ni maugya po. Kita ran duha Edwin, wala yung nagmata Edwin. Day wanita, wasad mo reply. Oh, Edwin, laaya na Duwa Edwin. mo ko day. Kita ran duha Edwin, kita rin tao sa itong si Edwin. At totoo niya, si Rosper diha na tulo. Uy, kita ran tulo, totoo siya, naklito na po. Laaya na to, oy, kita rin may nagmata. Asan mo sila Edwin? Natuog, naguro dar. Tuog, naguro sila. Alas 9 naman today. Oh, bitaw. Alam gihing mata sila sa tong reunion karon. Kinumdum sila ba na pero yung ugma pohon. Manibod. Putli na yung mga tumoy day. Karon ang tubig yung suot. Ay, ano ba? Putli ba? Kanang mga ingani ba? Ah.